Ang siking nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Kaysa makagayud sa usa ka taong maalamon, nga nagatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato, bisa sa kusog nga unos, ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dilim matarog sa Mount Anihin. Ang kaligong sa pagtuo sa kanatawo, pangayoon ta kini nga grasya ikaniya. Apan ang taong naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ug wala ipamatuod diha sa iyang mga buhat. Kaysama siya sa taong nagtukod og balay sa yutang huyang, sa usog nga ulan pagabala, sunog sa hangin pagabala,